Nasikop ang usa ka food attendant sa karinderya human nakuhaan og kapin sa 3 kilos nga gituhuang shabu atol sa anti-drug operation nga gipahigayon sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office sa Cabahug Street, Barangay Kasambagan, Cebu City, Lunes sa gabi, Disyembre 23, 2024. Giila ang suspek nga si Nisan Tablante Pipito, 38 anyos, dunay tulo ka anak, residente sa Sudlon, Lahug, Cebu City. Matod ni Pepito, wala siya masayod nga shabu ang iyang gidala gikan sa nagsugo nga wala siya makaila nga maoy misuhol kaniya nga ipahatod. Matod ni Police Colonel Antonieto Cañete, City Director sa Cebu City Police Office, kinsa maoy nangulo sa operasyon sa Cebu City Intelligence Unit og Cebu City Drug Enforcement Unit ubos sa pagpangulo nila ni Police Lieutenant Christopher Erwin Sanchez Jr. sa direktang pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Mayla Causin Maramag. Mukapin sa 3 kilos ang gibugaton sa gituhuang shabu nga mobalor 20.4 milyones pesos ang nasakmit atol sa operasyon. Si Pipito, usa ka college level nga nasa lista sa kapulisan isip high value individual. Ang mga nakumpiskang druga ipadala sa Cebu City Forensic Unit 7 alang sa chemical analysis. Si Pipito temporaryo nga gitipigan sa Cebu City Detention Facility samtang nagpaabot sa pagpasaka sa kaso batok kaniya. Miawhag si Police Colonel Cañete ngadto sa nagpadayong na maligya og ginadiling druga kay kun dili mohunong ang kapulisan sa Cebu City Police Office, wala mohunong sa pagsikop sa naghimog illegal nga kalihukan sama sa kalambigitan sa illegal nga druga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.